Diri sa kalibutan daghan kaayo mga tawo nga napuno sa nagpakaaron ingnon. Kanang nagpakanaa ba pero wala di ay ito. Mulakaw nga murag si kinsa halos mudungaw ang mga tawo pero pag uli wa day madawdaw. Igsuon ayaw pugsa ang imuhang kaugalingon bisan dili pa nimo kayang maabot. Ayaw pud basula ang imong kinabuhi tungod kay ang adlaw ray bati. Huna-hunaa daghan pa kayong mga adlaw na pwede pa kang mubawi ug ayaw pud ikumpara ang imong kinabuhi sa uban og dawata ug unsa ray naa nimo karon. O tinuod ang kinabuhi sa tawo mura ra pug ligid usahay na ka sa ibabaw usahay na pud ka sa ilalom pero dili buot pasabot nga gisilutan na kana sa Ginoo. Gina-prepare pa ta niya tungod kay naay pay mga nindot nga adlaw nga ihatag niya sa umaabot. Maong dili lang gud ta magpakaaron ingnon, ipakita lang gud nato kung unsa ta kapobrehon, ipakita lang gud nato kung unsa atong estado sa atong kinabuhi karon. Pasagdi lang sa nang mga tawo na kusog kaayo mang down nimo karon. Realidad na maguna sa mga tawo karon. Mao nang ikaw og naa kay mga plano sa imong kinabuhi, isekreto lang sana diha, ayaw sana isaba sa uban. Kay dili man gud na sila mobilib kung wala pa sila napamatud-an sa imuha. Diha na sila mobilib ug naa na sila napamatud-an sa imuha nga ilahang makita.